Hi everyone! Muna akong beauty sa among farm here in RC Game Farm and RC Dragon Fruits. Ito tanaw ko guys kay nag-uwan ganina niya akong kitanaw ang mga buwak sa atong yellow dragon fruits and red dragon fruits and other varieties o ba mga tagak. At the same time, nag-exercise food ko kay para ma-maintain atong figure and beauty. Yamog mugod kayo guys, mo na ginahinay lang ko. Pero at least maintain gyapon na atong mga kabuhukan nga nakasudlay gyud ta early in the morning. In this early morning exercise here in RC Game Farm and RC Dragon Fruits, atong ginahinayan lang o tanaw-tanaw kay nugon man sad gud kayo ning atong dragon fruits ug dili sad siya magam kay sayang mahal ra bang kilo sa atong dragon fruits, labi na gining yellow kay mas mahal ang variety ani. Ang atong red dragon fruits baligya pud na kunya naka-harvest naman ta na. Muna among farmhouse guys here in RCA Game Farm. Muna ganahan kay midiri kay bugnaw ang panahon kay elevated man ni siya on top of the hill tuwang among farmhouse. Nya kani siyang kalsada pa yun ubos pud nga kalsada nga main road. Kani amo man yung kalsada pa usbay. Ug mo nang exercise area ni namo. Green grass of home. RC Game Farm and RC Dragon Fruits.